Kagutom sa tiyan. Anong gigutom ko? Gibana ko. I can't find a network connection. Please connect and... Okay. Mag-vlog ko. Magluto sa. Since dagan mag-itlog sa gawas, maghimo ta og egg sandwich. But before that, mag-intro sa ta. Batiyo sa doon. Balik ni. Lagi final na lagi mo vlog na lagi ko. What's up, good day everyone, this is KM and welcome back again to my YouTube channel. And today, for today's video, kinsuol man ang kagutom sa kuntiyan and daghan sa itlog sa gawas. So, we're going to make a special egg sandwich ni Kiarah. But before ta mag-start og luto, it's all about egg. And egg. Mas kilayo pang egg, western egg. Mang-harvest na ta. Ipakita na mo ang mini flora. Among itikan, among manukan, among iruan, among iringan, tanan. Pakiton sa tamang sigawas. Kaya, let's go! Ay! Kalat. So, pakiton ta mo sa lugar. Ay, yeah, daghan pa kay mig-itlog dito, but kailangan pangwaon ng mga pusa, dili pusa, mga gipang itlogan nga bag-o sa itik kay para dili maunsa kay daghan pa kayog bago pa sila nanganak, bago pa sila nangitlog. Tas wala pa mi kabuhat og tangkal sa mo nang pangwaon sa namo ila itlog niya amo sa gamitong pangluto. So yan, look at them. Mami Duckling, mananghid ko. Asa inyo mga itlog? Mami Duckling, asa yung mga itlog? Follow you? Huh? I will follow you. Wait. Oops, wrong move. Iroang na. Next. Kani. Mo ni among afam nga manok. It's a farm. It's so hot. Hi to my vlog. Say hi. May mga itlog dira. Okay, isod na sila din ha. Asan yung itlog? Okay, wala na be. Nadiri. Look at them. Kugaw pa tayo. Wala pa may kalimpyo. Oh my gosh. Okay, so mo na ang update na mo sa mga itik karon. Mo nang wala pa na mo gipadako ilang mga bagong itlog is because dagan pa kay sila. Tas ang lawg maghihit na. Mo nang kami sa mukha. Oh, sorry ducklings. Sorry ducks. What? But okay, so actually kaduhanan ni nako og pangitag itlog nila. So nakoy usa ka spot kung asa to nako ang ilang previous nga itlog sa akong balikon karon. Basinan to. Let's go. Excuse me ducklings. Kwak. Lapo kayo. Okay. Ay, paglas na to diri. Wala. Okay, wala. Negative. Pas the girl. Okay. So, I think we're not good. See this. See that? Nakoy nakita usa. Ato ka.
Oh my gosh, not just one, but two. Two? Oh my gosh, okay, naglisod ko. Ew. Oh my gosh. Hello. Oh my gosh. Oh. I got two. Kalo. Nagikan pa silang lubot. Ikutan ako. So, muna mong buhaton. So, for the meantime, mga itlog sa itik among lutuon para di masayang, dili mo gabok. Tada! Join sa siya sa uban. So, maunit tanang itlog nga wala na mo gipa pusa sa kay wala pa mi kabuhat og laing tangkal para nilo. So, sorry eggs. Alright, so we're done na paghunt sa mga egg. So, let's start cooking! But before that, we have to wear our PPE. Importante jud kay na, especially kung magluto ka, aron neat ka tan-aon and limpyo sa demong product. Okay? So, let's go. Tada! Welcome sa akong kusina. Joker day, wala di ko sa kusina. So, yes, I'm done. Muna akong uniform sa senior high and I really miss this. So, of course, kailangan sa nato mo transfer og lugar para ma-prepare nato ang mga ingredients and everything. Sugdan na nato. Gutom na kayo. We have here cheese, sibuyas dahunan, ham. Ay, wala nilabot ang ham. Pero ako lang bot ngan. Bread, mayonnaise, and ketchup. Ay, and most of all, egg. Egg sa itik. First things first, kailangan sa nato i-mix ang atong egg. Mas gahi ang egg shell sa itik i-compare sa egg. What? Na manok. Egg sa manok. Oh. And mas bigger sa iyahang egg yolk. Oh my god. It's so mess. I'm so sorry. Duha tong ibutang para mas daghan. Galing. And then, let's add sibuyas dahunan. Then, mix natin. Alright, so ready na siya. Proceed nito sa stove. Painiton sa nato ni kaha. And dapat gamay lang ang oil para dili kay siya mantikaon ng atong itlog. And in general, dili mantikaon atong sandwich. Let's put first egg. Huwaton lang nato siya nga ma-dry ang babaw para mabutang nato yang bread.
So, kani siya nga egg sandwich ish. Nakita na rin ako siya sa mga salida sa anime. So, mura siya og Japanese style nga sandwich or sa Korean style, maguro ni siya. Basta naranan lang duha, Japanese style or Korean style sandwich. Maski sandwich siya ni siya, no, perfect na kay siya for breakfast. Pwede siya pang snacks. Pwede siya midnight snacks. Kaya ang bread, carbohydrates, manggod. So, kusog siya makapabusog dayon. So good. So, once na dry na yung egg sa babaw, ato na siya i-flip. Tas, pagngon na to para dili mapagod ang bread. Wow! Perfect flip! Then let's turn it up. Manajod! After long wait na ng egg sandwich. Cool. Tilawan na nato. Lahat ng itlog gihapon. Pero cheesy. Yeah. That's all for today. Thanks for watching. And please don't forget to subscribe, like this video, and click the notification bell for more videos. And abangi at ngi akong sunod nga mga cooking videos. Napay sunod. Gutom satisfied. Bye-bye!